Mayong buntag mga igsoon. Mayong buntag mga igsoon. Anyang sa kita ni ngatak na sa kabuntagon. Kahibon sa kita sa pagbangon. Tungod sa ako ugma sa Diyos di kanato. And nagpadayon pa kita sa pagbangon. Ingatan ko sa kabuntagon. Adlaw nga Lunes sa Marso pizza 16 sa Marso, no? Atong ipasalamat ng Diyos na din nakahimo ng kita sa pagbangon. Ngayon siya kita lang padayon sa tuon sa iyang mga pulong din nasulat din sa balaan nga kasulatan, no? Atong tunan ang pulong sa Diyos na din mabasa ito sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 4. Magsugod sa 3. Mateo Kapitulo 4 versikulo 2. Magsugod to sa 2 payon sa 5 ngayon 3. O siya nagpuasa sulod sa kabatan kaadlaw o kapatan kagabi o aog sa tapos nini gibati siya og kagutom og ang maninintal midol og mingon kaniya kay ikaw anak man sa Dios saguwa kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan sa Ginoos nagingon, apan kaniya mitubag siya nga nagaingon, naisulat na ang tao mabuhay din sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Diyos. Ug unya kidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa syudad o gitungtong siya sa hinaytas-an nga templo ug mingon siya kay ikaw anak man sa Diyos. Umambak ikaw ngadto sa ubos kay naisulat man kini nga nagaingon maghatag siya sugo sa iyang mga manunda o may tungod kanimo o sa ilang mga kamot pagasap na yon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipandol sa bato. Si Jesus miingon kaniya usab na sulat kini nga nagaingon ayaw matot pa din Jesus ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Diyos. So bisan kani sa Ginoong Hesus bitintang sa yawa pinagi sa pagkaon kaya hunahuna niya nga gigutom gini siya kaya nagpuasa man atong tintalon siya sa pagkaon. Ingon siya nga kung himuak kining bato nga tinapay ang kababusog. Wala man si Jesus, wala man niya madala si Jesus sa maong pagtintal. Iyang ginala ko dito sa pinakahabog sa templo o ngayon siya ambak ngayong templo tungod kay ang pagtuod kay ang Diyos magapsugo sa mga banulda nga magasap na ikaluwa ang di ka may pandol sa mga bato. Apan sa tubag na Ginoos nagingon ay ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Diyos. Wala mong magabantay mga igsoon ang gigamit sa yawa
mora gining kaon, mora ang gigamit sa yawa, mora gid ang mga pagtintal pinaagi sa pagkaon. Kasi ada dong sa iba kanadto gitintal gyapon sila, pinaaga gyapon sa pagkaon. Ining naghilapos ng kalibutan ang Diyos naghatag gyapon siya kato og kalig-on, din dili kita matintal sa mga lipat-lipat sa yawa ni sa kalibutan. Agdahon kita din pinaagang yapon sa kaon. Ang kabuntagon, ang Diyos dalaygon sa katapusan na din dili kita magsupak sa mga sugo sa Diyos dalaygon. Dili kita magkaon sa mga pagkaon nga gidili sa Diyos. Porque mo kini ang timaan na din kita nagatuog, nagatuman o nagasalig sa iyang mayang butag. Ug ang Diyos dalaygon sa katapusan.